Daygontang Ginoong uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing higpit. Daygontang Ginoong uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulang adlaw, tuga na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tuga na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nasab ko nimo. Atong misa karon alang nasa ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug aron ta maandam sa pagsalutong Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala, mga itagpasaylo sa atong Ginoo. Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo, Ginoo, Ginoo kaloy kaloy kami, kaloy, kaloy kami. Kaluyan naman ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan upasiloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugadayit sa iyang mga tao, dinis sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Hesukristo, buktong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa amahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halandunong Hesukristo.
uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himuang nga makasaulog kami uban sa madawgong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo. Aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Jesucristo imong anak, nga buyogariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao sa pagpaminaw sa gisulti ni Felipe, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakul nga naayo. Busa, nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem, nakadungog nga ang mga taga-Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa, ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kang Espiritu Santo, wala pa man mo kunsad, bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Jesus. Unya, si Pedro ug si Juan, mipandong kanila sa ilang mga kamot, ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Diyos uban sa kasanya. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Diyos uban sa kasarya. Singgi kamo nga malipayo ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awiti pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang maymayaong kadikanan, inang Diyos, pagkamakataas sa imong mga buhay. Pasinggitan tibok mo yuta, ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasimba ang tibok yuta, upawitaw pagdaig ngadto kanimo. Paawitaw mga pagdaig alang sa imong ngalan. Umari kamo tan-awa ang mga buhat sa Dios.
ang iyang makatahang nga mga buhat sa taliwala sa mga tao. Pasinggitan tibuok yuta, ngadto sa Dios uban sa kasadya. Imo niyang yuta nga mamala, ug ang kadagatan latas sa supa ng lakaw sila. Usa magsadya kita, diha kaniya. Nagahari siya, pinaagi sa iyang gahom. Hangtod sa kahangturan. Pasinggitan tibuok yuta, ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pamati karon kamong tanang madlukon sa Dios. Samtang ipahayag ko unsang iyang gibuhat kanako. Dalay ko ng Dios nga wala magtungina kanako. Sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Dios uban sa kasarya. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kinunua pasidong gininyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing, ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo ug pagtahod. Bato ni ang malinis nga konsensya, aron nga kun kamo bugal-bugalan, kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga mga sumusunod kang Kristo, maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo, kun kini kabubuton man sa Dios. Kay sa pagbuhat sa dautan, kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang, tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala ka nato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tao, ug gibanhaw ingon ug espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatagub kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab ko nimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Simiyaw ni ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Kon nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako samahan ug hatagan ko kamo niyag laing malalaban ang espiritu sa kamatuoran, aron makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay naguban siya o nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara,
mobalik ako. Sa dali madugay, ang kalibutan, dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako. O kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot niya adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa samahan, ug kamo ania kanako, ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang modawat sa akong mga sugo, o magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan, mahigugma kaniya, nga nahigugma kanako. Ako usab, mahigugma kaniya, ug magpaila sa akong kagalingon, ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Sa sunod Domingo, mao na ang atong paghandom sa pagsaka ni Hesus ngadto sa langit. Busa karon, nagpadayon siya sa pagpahinomdom siyang mga tinun-an sa iyang pagbiya. Apan kinatong nadungog karong nga Ebanghelyo, mao ni ang gisulti niadtong naghimo siya sa katapusang panihapon siya mga tinun-an. Sa ato pa, wala pa siya magpasakit, wala pa siya namatay. Ug busa iyang gisulti kanila, ngayon siya sa dili madugay, ang kalibutan dili makakita kanako. Apan kamo makakita kanako. Apan sa iyang pagbiya, ingon siya, iyang ipadala ang manalaban, ang Espiritu Santo. Iyang gidasig iyang matinun-an, kung siya mawala man silang pananaw, dili sila mabalaka, dili mahingawa, kaya naamay makiguban kanila, kanamang Espiritu Santo. O gani, human siya nabanhaw, human siya mingsaka sa langit, iya manggipadalang Espiritu Santo, may konsad siya matinun-an, kauban na ang mahal nga Birhen Maria. O kini mao ang paghatag kanila og dugang kalig-on sa kaugalingon, pagatubang sa pagsulay. Bisan pa man niini, kadtong siya gitaral na sa hukmanan o gilansang sa cross, namatay, gibati bayag kahadlok ang mga tinun-an. Normal kana siya pagbati nga ang atong Pangulo, atong leader, gipatay ang mga sakop, natural, bati og kahadlok. Tingali baya sila'y isunod. Bisan pa man si Jesus naghatag lag paglaom, hatag lag pahimangno, apan nagpasulabi ang ilang tawhanon nga pagbati, nga sila gibati og kahadlok. Bisan kita, sa itong panahon karon, bati untag kahadlok, kon ang atong Pangulo sa grupo, wala na, gipatay o namatay, normal na itong bati untag kahadlok, mabalaka ta, unsay mga panghitabo, sumabot ng mga adlaw, makapadayon ba kita sa atong mga buluhaton, sumala sa gitudlo kanato. Apan, lagi, ang pagkonsal sa Espiritu Santo, mao'y naghatag kanila o pagkadasig, kalig-on sa kaugalingon, kaisog padayon sa pagpadayon sa buluhaton. Kita usab, human naman ta, nakadawat Espiritu Santo, human kita gikonpirmahan ang atong pag-ila sa presensya sa Espiritu Santo, ang atong pag-ila sa presensya sa Dios, mo'y makapadasig ka nato pagpadayon sa itong buluhaton matag adlaw. Gani, si Jesus miingon man, kung nahigugma kamo kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo. Busa, ang timailhan di ay sa atong pagtuman siyang kasuguan,
mao nga atong gugma ngadto sa Dios. O kini atong gugma sa Dios atong ipakita pinagi sa paghigugma sa atong isigkatawo. Sa nangaging mga adlaw atong nadungog ang mga pulong ni Hesus, paghigugmaay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Kini usa ka hagit niya sa matag usa kanato sa atong panahon karon. Ug atong timan-an, sayon kaayo ang pangingon, nahigugma ko sa Dios. I love God. Sayon kayong sultion, apan sa tinuod, lisod baya buhaton. Nga naman, kay daghang mga hagit nga atong masugatan, daghang mga pagsulay atong masugatan, kung saan nato pagpakita ang atong gugma sa atong isigkatawo. Daghan bayang mga timailhan nga usahay kita dili makabuhat ni ini kay magpasulabi ang kahadlok, ang kahingawa sa kinabuhi. Sa atong panahon karon, daghang mga hitabo nga naglibot kanato nga mayon ta mapiktahan ta kanang tanan. Normal so sa katao mayang masinati ato lang nga mao ang atong pagsalig sa Dios, pagtawag kaniya, pagtawag sa presensya ng Espiritu Santo, kaunta kita nagagalig-on, pagkatubang sa pagsulay, aron kita makapadayon sa itong buluhaton matag adlaw, isip yang tinun-an, isip yang magtotoo. Kini atong buhaton, kay kung kita lang, wa gitay mahimo. Ang Diyos mo'y mugiya kanato, ang Diyos mo'y mo tultul kanato sa satong dalan atong pagalaktan, o kanang dalan na padulong ato sa iyang gingharian. Palihog man ito. Ang atong hiniosang pagtuo kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ng makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa lapay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahikan sa kahayag, matuod na Dios ikan sa Dios nga matuod, gianak tilibinuhat o sa kaniya samahan, pinagi kaniya na ngahimo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao alang sa itong kaluwasan, may kanausikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, na imo sa nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka na ito, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay o gilubong. Si katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa ka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siyang mamayaon aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay, o yang kingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa manok sanak, dungan sa manok sanak isima sa gimaya, misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasailuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa babanhaw sa mga minatay o sa kanaboy sa mabuta kalibutan. Amen. Mag-ampo kita nga to sa atong manggiloyong Amahan, kansang anak si Jesucristo, mipadala sa Espiritu Santo nganhi sa kasimbahan. Moingon kita, Ginoo, ihatag kanamo ang imong Espiritu. Ihatag kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga kaobispuhan, mga kaparian, mga religyoso, mapuno sa Espiritu Santo ug sa hingpit, mutabang ug mutuman sila sa iyang mga paglamdag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong Espiritu. Na ang tanang mga Kristohanon, mamahimong matuod nga mga saksi sa gugma ni Kristo dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong Espiritu. Nga sa tanang dapit ang Dios makakaplag ug matuo nga apolisikanhon mga Kristohanon nga maandam musangyaw sa ebanghelyo,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga nagmando sa kanasuran, magtinguha ug maghago sa pagdalag kaustisya sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, makaangko na sa kahayag sa kalipay ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ang imong anak mao'y nakabuntog sa kamatayon o sa sala. Liguna kami pinaagi sa iyang paligingnan, nga pinaagi sa mga kalisdanan o sa mga kalipay sa among Kristohanong pagkinabuhi, maangko namo ang purong-purong sa himayang dayon, kinamong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita, aron kini atong sakripisyo, dawatong ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ang taas kinungs kibisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa daya bagmay siyang ngalan, alang usab sa ng gabaslanan, isa dibugyang santos nga simbahan. Ginoo, muda nga tuntangan ha kanimo ang among mga pangaliya, uban sa paghala dining mga gasa, aron kami nga imong gihinluan sa mga sala, mandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibaya nga dusa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga hatong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong kayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ining mamayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan siyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya siyang kaugalingon, nga na kanimo alang sa mong kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan. Usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno si mong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigo na naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santo gid ikaw o Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini
mao ang akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siyang mga tinunan og mingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gi kaniini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw. Imo kaming giluwas, ikaw ang manunubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo ang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang maigsuon nga nangamatay, ilabi na kadto silang among giampo karon. Apil na ang kalag ni Padre Edgar Quilo o kalag ni Padre Orlando Ruiz VI. Ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inhan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may ikaw nga daygon, ug amay kang himayaon, pinahagi ni Jesucristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatang na kaniya makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita samahan atong gamito na mga pulong, magitudlo kanato ni Jesucristo atong manunobos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami lawason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo
sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay. Magdayet na. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita. Makagamog tunay nga Dios na nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo, padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko ug ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Oratio Imperata alang sa kalinaw o paghiusa uban sa mga kabos. Langitong Amahan, magubuhat sa tanan, ug tuburan sa tanang grasya, miduol kami kanimo ning panahona sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana, among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw nga kinabuhi, ilabi na sa makabos ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa mayong kahimtang aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdialogo imbis kapintas, ang kayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudloi kami nga mahimong matinud-anong tigatiman sa imong kabuhatan, nga gamiton namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon, nga likayan namo ang pag-usik ug nga mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma ug kahiusahan. Lig-una ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy aron bisan sa panahon sa krisis musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot ng Santo Niño magiya o magpanalipod kanamo o hinaot nga si Maria Birhen sa Guadalupe magampo alang kanamo aron maghari ang kalinaw mapabilin ang paglaom sa katawhan. Ipangayo namo kini pinagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manindog.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. O manalangin kanyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa, atong dadon kalinaw ang gugma ni Kristo. Lamas Dios. Magamban kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at tunday ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon, atong pagsimbahon.